ni ba asa to bro ani? Bungula oy. Dapat pasahero nga mo butaro dua. Sus, kaya maliit pagkakuron ani sa akong tanawonon. Silit lagi na, silit lagi na dito sa kuwanta. Mas magtagog mo to. Na, Bungol mo ni. si Mas, kiligan mo na mo si Mas man. Sa mina, makilain mo to din yun. Sakay na lang kong lain oy. Bungula sa nang tawhana oy. Na, nangita, magkaglain. Tawhana oy. Malagnay mo agi motor oy. Naunsa man ting. Pero ayun ta. Saan mo banday na ako nimo na di mo kakadumdum bungol man kay ka. Unsa na pa istorya mo? Dumdum lagi ka doktor na dito sa karon. Sinabot ani boss ay. Una ta LTO ba? Na dito si dumdum dito. Yung boss ay. Adto ko kuan ba gym ba dito mo tan-aw ko boss. Bungulan mo boss ay. Di na naga ang dumdum to lagi dito nya ano mangita. Padom ni sa bukid, ngano mga ato na. Para dumdum na siliti ako na nang silingan. Dagan kay katuli boss. Sus. Gago! Sama na pagbanguan ta boss oy. Klaro na bungol kay ka boss. Oh, ni klaro ning Klaro ani boss oy. Maglakaw lang ka ko ani boss. Oy, klaro. ampas nga. Ngita na sa boss tapos nga ang boss nga. Na. Nano sa taong Kay gamit. mo sakto Ngita ya kang ko. boss. Tebe ako nimo bungol mo kay ka. Bawa si naga siliti dito no. Asa man tanong ni. Kay klaro boss oy. Bungula sa nimo oy. Puta sa ni. Siya ka ang ungol tayo naga dito lagi. Sa lain motor ani Sakay na. kasakay lang sa Sakay ni na ba? bungula oy. Sakay na. Puta sa ni bungula oy. Ano ba dito? Saan to? Di bungula no. Oy, na na boss. Ayo, di ba? Claro ni Rivera noon. Ikaw makaabot na to ani sa muwa nga. Kung di klaro ni Rivera. Na, di ko sakay dia oy. Ngita laglam sa Roy, kay ngita og lain motor, ngita og lain motor. May motor. Ay, boss. Oleh ka. Sakay ko boss. Oy, dong. Dire dong. Yes, Akin ni. Boleh sakay bi. Balik ko diri sikas ni. sakay ko sila be. Ya ka. Dire ko. Omni klaro ni Rivera. Asa mo ka? Lampan. Sakay ko ato kay muwa. Ha? Yator ko sa muwa. Ato to lampan. Ato ni amo, wa ba siya mo dinhi? Sa muwa ba? Lampan kay nanaw mig kuan. Lingawan. Tawana. Bantugan naog ko amang man din eh. Pati man eh. Malasa jud ani eh. Bungol to ko na sakit karon amang na sad. Sab. Ana. Ato ko sa kami sa Balamban din, yung mutan ako kuan ito, na Miss ron. Sa Balamban, ato ko. Ato ka lang bambam. Balamban. Kisa na bambam, kisa na bambam na bukid na. Sam na Bambam. Balamban na kadungog ka. Na sa kadungog na. Instructor na ba noy? Mutan ako Miss sa Balamban, nagdaan na og ticket. Kana si Miss, ganito na. Gago! Bambam, bambam na asa na putang bambam. Sinabot. Ah, piling bebira. Ato na kayo mamili mo karon. Kinapot ali eh. Amang sa Bahag ni bebira. sana man tao ni. Asa man pag kasakyan ka ani ron. Klaro bebira. Someday tayo mo gisakyan day amang ito. Amang mo nga bungol. Katoy mo gisakyan dili ba? Unsam day to amang. Na amang to oy. Magaling na ako nagigbalhin ko nimo. Pagkaabot na to ani eh. Asan mang Ang Liti sakyan lang to dili oy. bungol katoy mo Dili amang. ba basta nanay maging resikol ba? Sama ni ay paabot ta ni kapit na biro. Malit magkataan ni di na magkatakasod ani tuga-tuga ta palit ticket. Ya. Oh, ang gibutang dining oras kay Sa oras, ah? Alauna 30 City. Nya unsan man oras ah? Napabutay motor mo agi diri no? Tani Uting na kita ani nya. Uy, tani oy. Kapay motor. unsa ka draw? Draw. Nasakay tani. Sakay mo. Oh, bus. Sakay mo. Pwede ka Sakay. sakay. Sakay mo. Sige. Asa man mo? Ato may sa Balamban, mutan na kami o. Puro magdinig kita. Miss. Aw, kamu na bahala sa dan. Gago! Dali sa dali sakay tani balag. Sige. Ikaw loyo ari patubangan kay Sige, apikay. sige. Sige. Apikay. Pala na rin. Apikay. Pala na rin. Apikay atong dob. Oh, sige. Katos dob. Apikay di mo pinay ka lang. Pinay lang. Pinay lang kita. Sige kita. Oy, moto. Wala. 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 Oy, moto.
Kuya, drive ka, oy. Taman, ayaw lang, ayaw lang. Bulihan, oy. Ay, paano? Ayaw lang, ayaw. Bulihan eh, drive mo. Ayaw, ayaw. Klaro tao, oy. Kuhanin mo to. Saan sila magkataan eh? Nasira yung mataan, eh. Klaro tayo, nasira. Saan sila magkataan eh? Dili takabot sa. Drive na lang. Kaya natin ka, oy, wala lagi. Wala. Oo. Kita, Okay. Ako lang live yung bulihan. Ayaw, nagiging. Ako, ano mo to? Satay. Kaya, sa kahapon. Mataan yan. Kapit na mga boss. Sakit ba? Sa tani. Wala, boss. Wala. Asa ka? Giri, mangi. Nag-guide ka na ako, di ba? Sige, ako motor. Ako kupot-motor. Grabe. Giri. Sana, oy. Abot ka taba disgrasya mo tani tangana. Giri kay. Klaro, bakit dilim ka sa tayo. Biya kay. Buangin. Apit ang naman lang ganiha oy pa. Sige. Oh, kasi mo abig na ano ka. Boss. Oh. Manakita bala ng taga. Manakita. Kita ani. Oh, isa kayo mo dito sa kasama mo. Ato mi sa Balamban. Ha, balamban mo? Oh, tanaw mi og May kamis-mis. Miss. Lampan. Ah, Miss. Oh. Ay, hatot mo. Oh, sige. Sige. Kini binti balik. Klaro, pang Gago! Doon ko ni kabugdan. Ay, hatot mo. Yato ni boss. Nakabay bahala eh. Kay karon ni. Ligdat ko ni parang review. Unik kay. Nyada ko kay magbayad na ako kay upat mo ka po. Kasi maduara man mi. Upat mo ka buo ko eh. Upat mo ka buo. Dako magbayad kayo mo kabuhaton. Ya. Basta may nan Mo ni. ni upat mo ka musdalan. Sige, basta. Asa sa Ano tani boss? Ibong tang op pat mo daan. Kay natani. Asam si Agi. Ulong sa. Unsa. Asa magkaan nito ano mo babawan. Darandaan dito ba? Ay mo saba na kay mao ni daton dalan diri kay do upat mo ni ka buo. Asam. Asa mo ka paingon ani. Ay nga mo saba na kay su kagasulit ko diri lugara. Do ni ka buo upat ka bugdalan. Ata sa Kay natani. Sa mo ni klaro ni tawanan kan palian nito ganiha. Patay ko. Tapa naman ni. ay na mo sigo. Ay mo sig na sa kay bala mo. Wala may klaro boss. Puso ni klaro. Ay na mo sig na sa kay mao ni dalan ano di. Wala may klaro boss. Gusto na ni boss. Ang ticket mo. Atay mo, tamang ticket ng basa. Nakabasa kami. Sorry kay mo si sound daw ko bata ko. Lipat ako sa mga bata kasi siya ko. Daw ko bata lipat. Saan ka mo? Naupat ka galing mo ka. Kaya rin, buwag ka. Patay mo kasi siya kay boss kay. Usaw, basa na kayo. Biro pa mo na ako. Sa biro. Daon sa akin tani. Sorry kay boss. Ano rin ba? Sorry kay boss. Iwa man nato na si oy. Nabasa, balik. Saan na nako ani oy naunsa. Baliw, kinabasaan ako. Naunsa naman ni. Atong ticket na wagtang na nabasa naman. Samad ko. Kanay muli tay. Nakanay yung motor, gibilin man na. Gaston ta to ticket na. Alala, para makabawas sa ato niya. Ato na dalong motor. Wagay, gasto kay taton mahal ka tong ticket. Na aton na Ilang tayo danon. mga ticket na ginintos mo. Oh, na ato na danon yung motor. Kanay. Puslan man to nabasa na ta din. Patala lagi. Sambe. Na. Na. Sa puslan man ni nang abasa na tani. Basta naman ni. Di na tumadaoy. Ulit tas tuwa. Puslan man ni. Dali. Dali. Kay. Balik mo. Balik, oy! Dali! Gi! No, patay! Di ba kung kayo pa mo drive?
Usa mo neutral man na. Wa man ani. Unsa? Di ko kay mo drive boy. Birmira. Saan man eh? Gi tamaki. Na. Dati di. Na. Ko kay mo drive. Na. Ako drive be. Pi ani mana oy. Sana taturun be. Ki drive ko. Wahag gani mo. Pi. Drive. Laro. Kay mo drive. Na. Unsa man? Tawanan di man sa di ka kay mo drive di ay. Baha ka ni eh. Kuta ni. Kuan na tama tadi pag ko. Ako ni bilin oy. Ha? Ako ni bilin. Bilin tadi. Oh. Nya. Saya kay di oy. Sige ato. Ato na ito. Tot